Manawagan ka dong. Ayaw lagi na anak. Susan mo tao ka. Manawagan tang mga bro. Ready ka police station diri dong ay. Ready ka police station. Lab. Oh, pa. Amin ako pa. Oh. Tagasan to anak. Anas, mama pa oy. Mama gay. Uba na din yung uyab nga balhabal driver. Ha? Biyaan na, biyaan ng mama. Ito man ito dili ko niya nga karang biyaan ko niya. Ito yung uyab din balhabal driver nga masig ari niya to. Ni uban ito, sakay kabayo ato. Wa adi ni maka. Wa sa mudagbag. Ay di ko ra ugda. Yes, dito, hamon. Nani sa kwarto. Nani ha. Wa pa ni. Wala, gatas niya, gamay lang kayo. Ako lang yung nagbibigat. Bida, yung masawa. Okay, daddy ang pagkaon eh, bukas diyaw. Sundan eh. Huwag ko yung dataw na. Sige, lugyop yung anong grilyo, butong kaya. Wala ito ang mga nanak, kaya nga ano, dito ko sa Dumpuli, ko putangan ni Dumpuli, kasi dito ko guys, ko putan ito, ko pukuha bugas. Kasi doon, ako gatas doon. Gamay na lang lagi. Sige na lagi, mag-ilis ako, be. Mag-ilis ako, mabugas ako, ano naman tawag ko yung masyawi ko, usapin po niya nga. Ay, ano si ganahin ni mo? Ano si ganahin ni mo? Kasi ganahan dyan itong balhabal. Sige na. May maghabal, ikaw. Huwag mong gagulong mo. Kaya mo, di ba mo mapakita ano mo? Sige na lang, mag-ilis ako, be. Mag-ilis ako. Kuya, asa pa si Dudo, kuya? Iskwarto na pa eh. Tanaw na na iskwarto. Matuog to? Abo, nakamat mo na pala na liha eh. Bunalan kung nag-unlan niya, sabat kayo. Pagda, madung. Mama, Saba ni mo. Tulion kita ron. Kuya pa. Ayaw mo away mo magutom no. Ayaw mo sa sinasib saba sa istanan. Bak. Ayaw mo away mo magutom sa mga tao ay nga. Tulion di ka ron. Tuhilom ron. Ayaw. Ayaw to ng kuya na. Ayaw to. Sino daw karang. Kuan daw. Karang pag-camping daw ha. Kaya di na magpukumaon, magtaon, hindi ako kaya manurod ang taon na. Hindi na mao pagka dayaper. Si mama naman mo yung ginubo ka na ni mong jumper. Mas mahal ka ng jumper na ka mo yung magkalibangan, kaya malabahan pa na, kaya hindi dayaper. Magsigitag palit mo yung magkalibangan. Parang, Mama. Ako sige na, kaya na maapas na mama mo na. Atong po ka na. At ito pasong, isang kayo ng motor na, sige na. Di na bagay kung magtao na yung tao mo eh. Sige na lang na, kahit Mama, mama. Layos, mama. pag ikaw mamali mo na, kita gano'n o yan, mo ibiyaan, bigas. Pag-ilom lagi, di ka mag-ilom, iskisan mo ang ilok ni mo ron. Kuya pa, maaway. Ayaw, ganyan, Ilok, iskisan mo na ron, di ka mahilom. Asa man gatas, dodong. Ano raw? Ikaw mayroon na gina. Wala gatas to? Pato lang eh. Ano ta dong? Sir, dong. Nampas mo eh. Lawas. Ulit na, biro mo dong. Uy, kaluwi ka. Bulbul na. Ang pangga. O, magyakuli mo. Ay, pamay lang kuya dong. Ginuban ko may. Oh, na. Sige na, anak, magdaon ka sa buwan. Ano ba yung masisilingan? Ano kuya mo? Saba. Kuya Pang. Ay, Kuya Pang. Away po Kuya Pang. Saba lagi ka. Kuya Pang, away na. Mama na ako. Mama na ako. Oh, kaba. Sige ka magbato ng agniman, mga nako. Saba kayo. Wala ginagawa. Paggabi, pagga.
Mama yan ako, please. Mama yan. Manawagan ka dong. Ayaw lagi naranak. Susan man tao ka. Manawagan sa mga bro. Dito police station dito ngay. Police station dito. Ayo. Ayo. Sa police station eh. Manawag ta ko sa kong asawa. Dali dong, kinay ka police station dito. Manawagan tang mama niyo dong. Sir, sa police station. Dini ka police station, sir. Gusto din eh. Radio station ni sir. Pwede manawagan sa mga asawa sir. O pwede ra sir, are na dire sir. Kung sa may sulti sir, are isulti ra dire sir, mabate ra dire og laminaw sa radio station. Salamat din kami. Ano matawagan. Sige sir. Man, bakit niyaw? Akong gihan yo diha akong asawa. Kung natagbuan ako karon sa pagpuyo ng laki kauban nimo. Mauli ataw rin mo mga anak dahil, kini mag-amahan dyan eh. Eh, kini si Jojo sa magwanga, mura man eh, karabo at iyan eh, amahan eh. Niya, pero ang taong ko dahil. Eh, kini si Jip eh. Mura man kung ako mga amahan ni dahil, oy. Di pa ako na nagalimahan dahil, kay kinamano, kay huwag magkadali. Di ka pa tapos kontrasyon ng trabaho pasada. Eh, lesing kasi ko sa hangin mo, pakauli yung taon dahil dahil. Karang, ayaw, ayaw mo mga anak. Ayaw mo mga hulil, ayaw mo mga hulil. Naunsa ba na? Inangga ini nagkukusin ini ko anak ko. No, sa kasaka sa budya. Ikaw ba? Ano ginagawa niyo? Di ko masabi na ako'y isang ang piling ay Hindi ko alam.